Sus, summer na gid diri sa Pilipinas no kay duol man gud ta sa equator. Unya ganina ba? Sus, linya ko didto. Ah, ayuda Mars. Hoy, di ni ayuda ha, hinaguan ni namo. Katong mga Pilipino nga nakadawat dihag ayuda. Nganong sa gobyerno mo magpasalamat? Dapat sa mga taxpayer mo, mga middle class mo magpasalamat. Kay kana inyong 5,000 gikan na sa muang mga buwis. Gatuo mo unsay kita sa gobyerno. Tax. Mo nay kurakoto nila. Mo nay panghatag nila sa mga kabus. Kay para igsunod eleksyon, lakra ka kay na sila, humot na kay sila. Mayingon na sila gikan sa ilang kaugulingong bulsa. Pero di oy, gikan na sa mga tax, kung gisakto gina, gihapak na didto sa mga project. Pero tan-aw nimo, sakto ba pagka-implement ang mga project? Inana ta ka kurap. Bisag daghan kitag resources, dato gid unta ta sa Asia. Sauce ang mga korap ra gyud. Unya kanang paghatag nila og kwarta imbis saktohon na gasto sa needs saon gipalit og sigarilyo, gipalit og ilimnon. Munay realidad sa mga Pilipino. Nya kanang purpose na program bitaw pasalamat ka na purpose. Pero unsay nagtudlo ana? Munay giingon tudloy ang tawo, aw hatagi ang tawo og isda, makakaon na siya usa ka adlaw. Hatagi ang tawo og 5,000, makakaon og usa ka semana. Pero kung tudloan nimo ang tawo unsaon pagpangisda, makakaon na siya tibok niyang kinabuhi. Kay kabaw na siya mangisda, siya nalay mangisda sa dagat. Mao na.